Ang 25-bed capacity nga Cabadbaran District Hospital mo'y kadangpan sa mga pasyente gikan Magallanes, Kitcharaw, Habunga ug Santiago. Karon, mga pasyente nga kinahanglan operahan dili na dawaton dinhi. Tinga sama anang nagkinahanglan gid siya og surgical operation, major operation parehas sa cesarean section, kanang mga complicated na nga mga pagpanganak. Abril 15 pa gi-downgrade gikan level 2 paingon level 1 ang ospital. Yang officer in charge sa Maong District Hospital. So wala pa gyud sila gi-appoint or na-appointed nga mo head. Sa gipakitang ebalwasyon sa Regulatory Licensing Enforcement Division sa DOH, may deficient sa document, personnel, equipment, physical plant og serbisyo ang ospital. Ay dili man nila ma-comply ang requirements sa human resource or kaning manpower nga giingon nato. So amo ni silang gi-downgrade kini from level 2 to level 1. Karon padayon gigamit ang delivery room sa mga manganak nga walay komplikasyon, pero kandado na ang operating room. Sukad na downgrade sa level 1 o primary ang lisensya sa Cabadbaran District Hospital. Duha ka buwan na nga wala kini nagamit nga maong operating room. Ang pag-ubos sa level 1 accreditation sa ospital sa Cabadbaran, epektibo Enero 1 hangtod Disyembre karong tuiga. Stasyon niini dili na sila pwede mag-opera. Sumala sa DOH, giubosab sa level 1 ang lisensya sa ospital sa Marihatag, Salianga ug sa Madrid sa Surigao del Sur. Gawas nga dili na makadawat og major operation ang Cabadbaran District Hospital, unsa man gid ay kadako ang problema dinhi sa maong ospital karon. Sa gipagawas nga schedule sa maong ospital, dunay napulo ka adlaw nga walay doktor nga makadawat sa mga pasyente nga modangop dinhi. Usa ka problema nga kinahanglan mahatagan dan og labing pagtagad sa pinakadali nga panahon. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.